Ol! Te! Iuli na ko yung mga anak, te! Wag yung pulas! Lagi ko mauli ba? Diri ka, mauli ka! Unsa man yun sa'yo tinood? Alina! Iuli na kasi mga mahalo ginahan! Iuli man ko yung mga Baba! Anong iuli man yung kunin mo? Uli kay wakay pulos, ani magkasawa ka! Nanaguro kay lain kay iuli man kunin mo? Mga hugason sa balay, hugasan ni mo! Wala! Sige na, cellphone! Mag-cellphone naman kung na free time. Anong iuli man yung kunin mo? Iuli, tika, di ko ganahan ni mo! Uli! Dito ka! Iyato, tika! Iuli, tika! Ano, di makasan man kunin mo yung iuli? Ako naman sa ginikanan. Wala na, pugos na ko ato! Kailangan tika iuli karon kay di na ko ganahan ni mo! Hindi ka na, nanaguro kay lain. Kagaya, makakaguloy! Manong ganahan makasakuha nga di kay ganahan ni mo! Saan ba, tika, di ko ganahan ni mo? Ano di makaganahan ako? Kailangan tika iuli sa imong inahan! Mayroon ba kasugod? May radyo ko sugod, bahala ko sa imong insulte! Ikaw na dito ba? Kaya saan good be? Tagaay ko bukat nga rason nga nang iuli ko ni mo sa kong ginikanan. Ang rason, ani, napulaan ako ni mo! Gusto kang rason? Ang rason ako, di na ko ganahan ni mo! Ali! Una, mayroon kasugod. Ol! Te! Iuli na ko yung mga anak, te! Wag yung pulas! Lagi ko mauli ba? Diri ka, mauli ka! Te! Ol! Iuli na ko ni kay way pulos sa balay! Bumalik ka sa balay. Diwa ko ganahin sa inyong anak! Diwa ko ganahin sa inyong anak! Let's go, si ate, guyo di kuya. Pa! Si ate, guyo di kuya. Ha? Asa man? Ay, naunsa na po ning mga bataan ay pati mga bataa. Iuli na lagi, te! Buhi ko. Nangaunsa man mo nga sige naman mo away. Na ako diri, Col, kay iuli na ko ni mong anak! Nagminyo gani ko para na asawa, pero wa man ni pulos! Ala, luyang ate Paul. Isalit ko ay. Ano gyud ay bukat nga rason nga nung iuli nimo na. Dali sagod mo dire be, magstorya ta. Dayon mo dire, dali. Dali! Dali be. Naibang ko dire lingkod sagod mong duha dire be. Lingkod! Para magkasabot ka sa tanan, Lingkod! Sige, te. Kote. Sige, Awa ko na ba? Oh, tanawa pa. Lingkod lang sa dong, lingkod lang sa dong. Sus, Col, di pala sala manumbag babae ba? Na. Ano pa? Tanawa, yan ako kung ano nung kamot, oh. Gusto mo ning banha, diri, uy. Col, iuli na lagi na ko ni mong Sama anak, Col! diya, sapa. Sapa, ano? Uy, ano sa mo? Tanawa ako ni ma, sigit-sigitan ako. Uy, kaya akong umaga, diri. Ay, te, may buntag di ate. Hindi mong anak, di ba? Iuli na ako kay... Wala lagi pulos! Kadugay na ninyo nag-uban niya, mayon kag way pulos. Way pulos o umana kag pahimulos. Te, wag yun ako ni pahimoslit, te. Tanawat, yo. Huwag mga naburos. Isa na gud be? Unsa gini problema ani nilang duha? O ganing gipalingkod nako dire kay klarohon nato unsa gyud nilang problema. Kay pati kita maproblema tag apel. Ikaw. Isa-isa dire be kung unsay problema ninyo. Bukan pag minyo na mo, di yun na siya mudulog na ako. Piling ulitawo kaayo. Yung mga kauban, puros laki. Uy, di pa na maayo imo hadong. Ako gani ha lalaki ko. Kani akong asawa, gipangga ko ni. Nya sakit kay na dong anak nako inganaon nimo makita nako babae pa gyud inganaon nimo. Tinuod na Nicole. Kay murag diinit na pud akong ulo ning trabahoan ni ba? O ma, tinuod yun na. Kaya di ba may maabot na di na tinuod. Ah, mao di ay. Pero ikaw dong, sulti ko nako. Unsa po rason nimo nganong iuli man nimo na akong anak? Ani mo guna, Col? Wala nang iguganahan sa imong anak, no? Mura ko guay asawa ba? Magkudod ka, Hirason. Pagkamayapal ba takap? Uy dong, ay apil-apila ng bata ha kay wa nay kalibutan kung sa ni atong gikagubtan dire. Wala man good. Basta maura to. Ang tinuod. Basin pwede pa ni maayo, wala tagi puruhan nga maukay ninyo ning problema ha? Siguro, Col. Not now. But never. Pa, patugan ako na sa tinuod pa. Unsa man gyud say tinuod? Ani mo guna iya. Kinimbayhanan ni. Ginagamit ako mga gamit sa balay. Di man lang mananghid. Baga kay gnong. Parehas sudlay na ako. Wa siya nananghid. Sandal na ko. Iyang gidalag mall. Kabaga pag naong ni mo eh. Kaya pinakasakit pag yun niya. Ang extension sa akong pilok. Ginagamit niyo. Bugag nong. Dong, dugay ra kay nga anak dong. Sis Bert. Pa, dugay ako na kabalo na.